na siguro ka. Bitaw, dugay-dugay yun na akong pinagtasan. Kung saan nga, luya naman yung tuhog ko. Wa ka ba day kauban, Brad? Ako rin yun bitaw. Nalipay kong nakita ka karon Marcos. Maginumanon ka sa daghanang katuwigan. Kung daghanang kung nadunggang maayo bahin. Kumusta ka man ko? Aw, kaluoy sa Diyos. Maayo ra kaayo ko, Brad. Apan, nabalak ako sa kongregasyon. Naghigugmay pa ba ako mga anak? Naghigugmaay pa ba yan, Brad? Pero, lahi na ang kahit ito karon. Lahi na yun kaayo. Makaguol man po ng pamatiyon. Tingali, kay nungdong ka pa nga sa nilanggo pa ako dito sa isla sa Patmos. Ako nakadungog mismo kang Ginoong Hesus nga nagtambag sa mga igsoon din sa episo nga nag-inom. Ako, adunay kasulting patok kaninyo nga inyong gibiyaan ang gugma nga inyong batunan sa sinugdan. Apan, kung sa ganito imong giingon diha sa imong sulat nga gusto nimong isgutan, di ba maingon ka nga dunay ansyano kanin nga di mayong influensya sa kongregasyon? Oo, Brad. Maunay akong giingon. Nakailaman gani kaniya. Siya si Escolio. Siya miingon na kay nasangyaw naman ang maayong balita halos sa tanang dapit. Di na kuno pagsangyaw ang angay ng tungtagdong karon. Kundi ang pagtabang sa mga kabos o paghimog maayong mga buhat. Hinawayon sab siya sa tanang musupak niya. Ug iya pag yung daoton ang mga nagapanguna ka naman. Hasta ka, Brad, iyang iapil. Nagpuol gani ko nga ang pipila sa kongregasyon. Magmiuyo niya. Kinahanggang mo sayon ka kinibutan. Maayo ra gyud lumian ka, Brad. Musalig lang kita kang inuba atong buhaton ng kutob sa atong mahimo aron mahaling pag-usapan ugma sa atong mga igsoon. Tanawon lang nato kung unsay atong mahimo. Tanan, ato ni susiyon. Sa amo ugma, imbitado ka. Agtubaya ha. Hoy Julia, nakalimot lagi ka. Di ba mga tumunta sa teatro ugma? Mananaw baya ta? Di ba katubong bagong drama ni Anuya? Nadugay, nagibaya kay nako ning ipaamot. Pangita na lang pasangil aron makaadto ta. Sige na, wa pagod ka makaadto teatro sukat. Pero Helen, wala aragod. Talagsaon ka ang pribilehiyo nga makapamati ta sa usa nga nakauban mismo ni Jesus. Nahibalo ko, ana. Apan di ba duha ka oras naman tang naminaw kang Apostol Juan ning gabi una? Di pa ka dito igo? Helen, ngano mo tan-aw man tag drama, mahigayon na nato ron sa pagpalig-on sa atong pagtuo. Gawas pa, wa ta mahibalo kung unsang matangan na sa drama, basig immoral na. Drama kakauan ng ragod. Pero kung di ka mo ato, di, si Lena nalay akong pagkaroon. Siguro dumuuban gito siya. Mausad na gyud ka. Wa ko mausad, Len. Kanunay lang ko ning hukman. Sakit pagid ka manuti. Wa ti ka hukman, Len, oy. Magkadaghan naman gud tagi pahinumduman bahin ni anang mga drama sa teatro. Bisan ang kakauan ng mga drama, may mga isena nga makadaot sa atong pagtuo. Ngano, wa kay salig nako. Gingan man ko ni Brother Escolio nga nakakita na ko niya na ang uban na mga igsoon sa Mileto. Daon may 19 anyos na ko pareho ra ta kadugayas ka matuoran. Ayong kabalaka, di lagi ko maimpluwensyahan. Wakot ko'y gihimong daotan, kay naamad ko kanunay nga magpahinumdum nimo. Balibod ka. Sobra rasag ka kamataron, Dramang katawanan na bitaw ng atong tanawon. Masaman mo, ban ba ka na po, dili? Pasaylo aki ko lang, di gyud ko kauban nimo. Ang bot nimo. Pag binata diha, tiguan na ka, Julia. Tiyaw mo na. Si Juan nakauban sa atong Ginoong Hesus. Nakadungog sa iyong mga pagtulungan.
Nakakita sa iyang mga milagro. Nakiksulti ka niya. Dakog yung kanungganan nga mahimong apostoles ni Kristo. Bulahan kita nga nakauban nato karon si Apostol Juan. Kung nakauban pa unta na ako si Ginoong Jesus, siguradong daghan di ko ipangutanan niya. Ug nadasig yun kong namati kang Apostol Juan nga nag-isgot bahin sa atong kongregasyon. Sa pagpapakining natukod, ambot lang kuno sa akong himuon diyang nangita gubot si Demetrio nga platero. Pagkalig-on sa pagtuon niya itong mga igsoon. Nahibalo ko kung unsay akong himuon. Kung dito ka palusyo, tingaling ni karatil na kagdagan. Uy, nasayop gid taon ka na. Di gid ko magpalayo ka Apostol Pablo. Ako hinuon silang sultihan. Kana, atubangon nato sila. Abi ni Moday, naghuna-huna ko sa gisulti ka nato ni Apostol Juan, ning gabi-una, bahin sa pagsangyaw dito sa Bitinia. Nahinumdum ka ba nga gidid-an ni Jesus si Pablo sa pagsangyaw dito? Makapalipay yun nga makapalita na nagpauswagon di ay karon ang bulhaton dito. Tingali, panahon na nga mutabang kita dito. Karon nga, makasangyaw na kita sa Bitinia. Apan sa di pa mo balhin dito, kinahanglang payanuhon una nato ang atong kinabuhi. Tabi, wala ko tuyo ang nakadungog sa inyong istoryahan. Biya na ba di sa ninyo, Brad? Ikatulo ng higayon nga nakadungog ko nimo nga nag-isgot bayan sa pagpayano sa inyong kinabuhi. Tinudan ay bagod na mo, Brad? Oo, tinudanay ning ako. Silvano, nagkakaroon na ka nga daghan ang mag-ul kung gubiya mo. Sud kay managigala ang atong mga dalaga. Managigala na gud na sila sukad sa bata pa sila. Ugod sa kay inyong buhaton sa inyong tindahan. Inyong ibaligya. Tingali, doon na may gamayng tinigong. Kung gikinahanglan, mangita kong trabaho dito sa Bitinia. Makatarunganon ka nga tao, Brad. Apan di maalamon ka ng imong nahuna-hunaan. Palandunga ang imong asawa o mga anak. Diba, nagsulat si Apostol Pablo nga ang si bisan kinsa nga dili magtagana sa mga panginahanglan sa iyang pamilya, mas dautan pa kaysa taong may pagtuo. Kusog ang inyong negosyo tungod sa inyong kakugi. Anagon kung imo lang kinigusikan. Ayaw pagdalit-dalit desisyon nga imo raon niyang basulan. Apan si Jesus nag-ingon nga, kung ato unahon ang gigharian, at timanon kita sa atong langit ng amahan. Dorcas, kumbinsi haragon ng imong bana nga di magdali-dali desisyon. Muuyon na ko kung sa may iyang desisyon. Gidasi kita ni Juan ng gabi-una sa pagpamalandong sa unang mga panahon. Si Pablo, si Priscilla, ug si Aquila nakatabang sa pagtukod sa atong kongregasyon. Abilidaran sila.